Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, maila-ila nato karong butagak. Kini batan-on nga artist taga Isla sa Bantayan. Isa magdahom, pamahimo day kuno nga medium sa iyang artworks ang buwak, mga gamit sa kusina. Ato ilailahon siya si Thea Sofia Disabelle. Good morning, Thea. Good morning, Sir Nico. Thank you so much sa pag-uban ka namo. Nag-trending karong bag-o ning imong mga binuhat. Labi na magamit ka og lain-lain nga mga maingontang gamit sa kusina. Dugay na ka nagbuhat ani Thea unsay istorya ini? Karon na jud ko nag-start, sir, since pandemic pa man niya on quarantine. So since boring sa biyay, human sa trabaho sa balay, mo to nakauna-una ko nga magkuhan kog arts gamit ang sa mga gamit na sa kusina. At least low budget ra dili makagasto og dako. So istoryahe may unsa man imong mga materyales nga nakit-an kadaghanan ani nara pod sa inyong kusina. Ang sapatis, mao to nagamit sad to nako, ang sa coffee namo nagamit sad to nako, sir. Ngano naka-ideya man ka ani te bale lang pod pawala sa kalaay ba? Oo, sir, kay na konsad ko kay murag gusto sad nako ma-inspire sa dang uban ba nga dili man kailangan og nindot nga art materials. Ang importante creative lang jud ka para nang mo make us ang nothing into something. Sukad pa sa una kaniadto bata pa ka na gyud imong pagka artistic or imong talento gyud te. Yes, sir. Balay, mautong ingon ni mama nga, nag-start ko mga 2 years old daw, then bahala na daw sige, kabali ang mga crayons na iya pampalit na ako, basta makaantigo lang daw ako sa arts niya. Mauto na, nahuna akong talent, up until now, antigo gyapon ko og arts niya. Mauto, sir, thankful kay ko ni mama. Mga buwak sab kuno, te, diin man gikan ni mga buwak nga imong gigamit, kiporma nimo. Kuan ko ana, sir, naglaka ko ana sa silingan namo niya, naindutan ko sa ilang mga bulak, so mauto, why not to make create an art out from it. Si reaction sa imong mga kaila, nakita nila na post sa social media. Was proud daw kay sila, sir, niya. Nindot kay sa feeling kay na-appreciate nila akong works, like isa dili kay siya perfect, but na-appreciate jud nila kay sa super creative na daw nako niya. Thankful lang kay ko niya, sir, sa ila appreciation. Coming from you, unsa may gikinahanglan dai sa usa ka artist? You were saying kaganihan nindot kay to nga to create something out of nothing. Depende ra gyud na sa imong panglantaw. Oo, sir. Bali, magdepende ra jud na sa imo if gusto nimo i-hone nimo talent, like naa mo jud ta nang talent jud sa arts. Bali, magdepende ra jud na sa tao if gusto nimo discover na nga talent or gusto na nimo i-hone pa jud ba antod na makantigo ka sa different artworks, different forms sa art. So depende ra jud na sa usa ka tawo, sir. Eggshell kuno po. Unsa pa ubang mga materyales imong na Ang eggshell dong nang tatoloto, sir, niya. Na po may laing sudan, so maura sa to akong gingamit anagi. At since malabay man sad gyapon ng eggshell mo to gipyusan sa nako. At least dili masayang ang iyang existence diri sa kalibutan. O gimo sa arts. So far, how has this helped you murag na kalma, na relax karong panahon na? Oh, yes, sir. Nakuan jud like inang bisag na pandemic, dapat we should always see the positive things in bad sad, sir, ba. Mangayo minimo og mga advice, mga tips ato mga batan-on karon nga nagtan-aw hilig po sa arts ba? Kinahanglan ba gyud ay mo palita aning mga expensive nga mga gamit aron maka-come up og masterpiece? Dili mo jud kailangan nga like nindot jud or mahalan jud ang inyong art materials para maka-create mo nindot. It's up lang gid sa imo creativity or sa imo willingness nga makahimo og nindot out of nothing. Like maningwa jud ka nang dapat dedicated jud ka nga mohimo og mga arts para rasud na sa imong kaugalingon nga ma-improve ang imong self through arts. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo sa inspirasyon sa ato mga kabatan-unan, mga kapuso nato. Thank you so much kang Thea Disabelle. Thank you, sir. Thank you, Te.